Kung sundon diay nato ang gisulti ni Kristo nga biyai ang tanan or ibaligya ang tanan og ihatag ang halin ngadto sa mga kabos, dili diay ta niya pasagdan. Matod pa diri sa mga apostoles pinaagi ni San Pedro, ingon siya, "Ginoo, among gibiyaan ang tanan ug misunod kami kanimo. Unsa may among mapaabot?" Nya niingon dayon ang Ginoo diri, ang mubiya og mga balay, mga igsuon, amahan, inahan, mga anak o mga uma tungod kanako makadawat og labaw sa 100 kapilo. Ngako din sige hagsulti, no, 100 kapilo, labaw man diay na man word nga labaw, more than 100 fold. So dili na na nato gamiton ingon 100 fold ang ibalik sa Ginoo. Labaw diay. Lingiyay mong tupad, ingna nilabaw na. Ingna sa imong gipalit nga raffle tickets og sa slots, nilabaw na ang imong nadawat. Nilabaw o kuwang pa? Nilabaw na. Wa pa? Wa tingay mo magkwenta. Eh, kwenta ko no be, kanang inigbangon nimo ikabuntag, kanang imong tiil nga nakatikang pa, mabayran nag 200 pesos. Nya nakaabot pa gyud ka dinhi, nya makadungog pa ka, makakita pa ka. Kanang imong mata, imong pananaw, kanang imong pangdungog, mabayran ka nag 100 pesos. I-multiply ko no og 100 times ang, bisag inon lang 10,000 times ang 300, pila man? 300 times 10,000. Mahimong di mo ka mo kwenta? 3 million. Oh, mahimong 3 million. Sige, kanang imong kapasidad sa paglakaw o kanang imong pangdungog o kana lang usang imong pananaw ug ato nang lugiton imong mata, ato nang lugiton imong dunggan, nya putlo na natong imong duha ka tiil, sugot ka bayaran kag 3 million? Dili oy. Sa ato pa di ay purti na dieng daghanas gibaw sa Ginoo nato, bisan paganig ato pang kwintahon in terms of financial, dako day kayo eh, kay kaning atong pananaw, ang ato kaning kining akong pagsulti, di man gani ni kabayran og susbot pila ka kabuk kabaw ang ibaligya o na pa ni mabayran ning akong pagsulti, kaning akong pagwali. Daghan kay ron diha di nakatabi, di nakatabi. Kadaghan ako gihilugan nga di na gyud katingog. Nayuban gani nabuslot na din hiani niya, magsige na lag sinyas na kung ano, di na man kakatingog sa. Mari ko no diri mo gawas iyang tingog. Nya dako kay siya gasto ana, pagbuslot diri dako kay gasto. Dako, dako gasto eh. So kini din atong tingog palandaan, perti dako ang gasto. Nasi uban diri nagitusok ang kanang naang murag tubo kay adto na ibubo ang iyang pagkaon. Ako mga hapit mo 2 ka buwan na kong himo ana sa akong papas o na pagka-paralyze kay diri man ari tusok ana. Di naman kakaon ang baba kay di naman kaladok ang kaning diniani kay naapektuhan man sa stroke. So kanilang ding pagladok lang daan, bisa ka nang pagladok sa imong laway. Kaladok pa mo yung laway, sige, ready, go. Oh, na, ako wa gyud ko gibati, naladok ra gyud nako. Kadako diay ang nagpresyo. Unya unsao man na nato pagkwenta, ayaw hunong og hatag kutob sa tanan nga imong ikahatag. Kay wa ka pasagdis Ginoo ang manggihatagon, hatagan og daghan pa, sobras gatusan kapilo. Nya giduna pag ipakapin. Tanawag unsay pakapin ha? Unsa may pakapin? Og hatagan pagayod siyag kinabuhing dayon. Astilan. Mayuhad es Ginoo mo na kamong wa pa mo palit og raffle tickets, unya wa pa mo palit og slots. Nya kamo sang nay ikapalit atong atong columbary, wa pa sad mo mopalit, pamalit na. Nya ayaw mo paghuna-huna og bayad. Ang nasa atong hunahuna, ang pagtabang sa simbahan. Ihatag ang tanan para sa simbahan. Kinsa man ang simbahan? Ang katawhan. Nya nganong magtukod man ta aning atong mga facilities dinhi sa simbahan? Aron ang katawhan, ang tinuod nga simbahan, makaampo, makatigom nga luwas og dili madisturbo sa ingon ani, mag-uwan-uwan, pananglitan ana, mag-init. Dako kay nagkatabang. Nya kung galain imong lawas, ang atong CR madasa na nato diha, anha diha. Unya maka dugang sa atong pagtuo ang kanana, ang atong Walk of Apostles. Nya ang ato sa dinhing lingkuranan og ato na nang mabag-o, makadugang pud na sa ka nindot sa atong pagsimba sa Ginoo, kay may naman pagsimba, di na ka masukgo ang imong siko diha sa anang mga naagay-ay na nga mga sandiganan o kilid-kilid. Nya kung makahimo sa ta dirig bag-ong kumbinto, naatay mga bisitang pare, may na kay nilang pagpahuway, na natay mga maayong akomodasyon. Nyag makahimo sa tag social halls, kay wa pa man gitay social hall nga arang-arang. Og natay mga gatherings, makahimo na sa tana pohon. Nya maghimo sa ta dihag mortuary kung naay ato mga kaigsuonan nagalisod intawog pagbilar sa ilang mga mipanaw nga kaigsuonan, ma-accommodate na nato diha with minimum or minimal kaning expenses sa abang. Mga igsuon, matud pas unang pagbasa, nahimo kang garboso tungod sa imong bahandi, tungod kay maalamo na kay ka, bright na kay ka, niingon na ka nga kahibaw kos tanan ug ako na ang Ginoo, ako na'y magbuot. Mo baya na ron ang trend sa panghuna-huna sa atong katawhan tungod sa pag progress sa atong technology. Niabot na sa ni kani mga AI, artificial intelligence. Nisod na sa panghuna-huna ron sa mga leaders o sa mga katawhan, labi na gyud sa mga scientists, sila na maoy Ginoo nga ila nang makontrol kay nahibaw-an na nila ang tanan. Naa sa taan ng panghuna-hunaa, ako'y hawd. Ngiling niya imong tupad. Ing na garboso ka, garbosa ka. Or ing na, di man tingali ni garboso, garbosa, unsa na, pagarbuhon. Ano ba? Mugarbo ba? Ako na gud ni. Ano ba? Kanang ako na gud ni. Ug unsa may giingos Ginoo, sige. Atong tan-awon kung kahibaw bagyog kas tanan, ipasulong tikas mga taong wa mo ilag Ginoo. Katong iyang hisgutan sa una, mga espada pa man to ilang armas, karon moingon na, sige, ipasulong tika og mga tao nga nagdag mga missile, nagdag mga atomic bomb, mga nuclear bombs. Tan-aw nato kung naa na kas imong kamatayon, taliwa na ka sa nag-ungaw na kas imong kamatayon, moingon ba gyapon kang ako maoy nagkontrol sa tanan? Kana bitang tao nga lig-on kayo, ako na naman ko na ibaw ang mga tao di mo simba, nya lig-on kay glawas, sige inom, nya dato sad siya ana. Igabot gyud sa panahon kanang atakihon na sa sakit, labi na kanang kidney failure, kanang mga stage 4 nga cancer, nya daot na kaayo, nya magpahilog na. Makita gyud nako ang pagpaubos eh, magsige jud yung ano ba? Ay pati. Ginoo na lay mag-igo jud pati. Kanang hingo sa ginhawa nga kanang lisod na kayo bitaw gukoron ang hangin. Ano ba? Yang abaga mununot na, yang musugo nagpaningot din he. Maingon din ko, dili na ka magdugay. Dangtag mga pila ka adlaw, imbitar dayon, "Pader, pwede ka makamisa sa haya ni ko ana." Wa na ta na. Wagtang yun katong kalig-on sa lawas, katong kanindot sa iyang mga sakyanan, kadagko sa mga alahas dinhi, nawa ang tanan ay. Wagtang. Yeah, lingi ana sa imong tupad. Ing na kanang naong nimo mo wa ra gyud na. Mawara ng naong nimo ay kanang imong gisigihan diag pintal-pintal. Oh, sus. Madunot ra na. Unya, naara bay gisulti si Kristo nga kuyaw kay tanan? Pagkalisod sa usa ka dato sa pagsulod sa gingharian sa langit. Masayon pa kuno sa kamilyo paglusot sa lungag sa dagom kaysa dato pagsulod sa gingharias langit. Pagkadako di ay sa silot sa tao nga dili magsunod sa gustos Ginoo. Labi na gid ang pagkamanggihatagon. Pila na may nadawat nato ron sa atong, sus, gamaya pa gyud, mga igsoon. Hapit na ang atong PYD, 2,736 pa ang atong slots nga nadawat. Nagkinahanglan unta tag labing minus 5,000, no? Gamay pa kaayo. Nya ang ato sang raffle tickets, 1,792. Muduha na ni kasimana, 1,792 lang gyapon. Tag 200 ni siya. Unsa kay rason ani? Tungod tingali sa kanirong mga enrollment o niya, ikaduha pa gyud, unsa pa gyud? Kaning mga baha, karon sugod ng baha, ang masag katong gibahaan og maayo magsige tong pamalit og slot, magitong palit og kanang raffle tickets. Unya pila guna ka area, pila ka regions ang gibahaan aning mga bagyo dito sa dapit Northern Luzon. Nya ni sugod na sa dag-om din Heros Visayas, Mindanao. Kita na say bahaon ani sila na say mag-init dito. Mo abot na sad ang mga bagyo karong sunod buwan. Hutdo na sad ta nig baha kitang tanan, landslide pa. Wa na gitay halin. Pero kung kitang tanan nagsunod sa Ginoo, bisan pagbahaon, bisan pagbagyuhon, bisan paglinugon, mopalit ra gyapon tag slots o raffle tickets. Ngano man, kung ako'y paanalyson aning gisulti ni Kristo nga tagaan kag sobras gatusan kapilo, the more nga magkagamay ang imong kwarta, ipalit. Aron mo daghan. Dili gikan sa tao, dili gikan sa imong kaalam, dili gikan sa imong business. Asa man gikan? Gikan sa Ginoo. Ug unsaon na paghatag sa Ginoo, mas maalamon siya kay kanato. Ay nalag question na, unsaon pa gud, Lord? Wa na gud koy negosyo. Na bagod niya, unsaon na na palit pa ko diha. Uy, siguroon ko niya. Ingon ning Ginoo, ang mosiguro sa iyang kinabuhi kawad-an niini. Apan ang magwagtang sa iyang kinabuhi tungod kanako, mao na ning mobiya sa amahan, inahan, anak, asawa, bana ug iyang balay, makabaton og sobra pas gatusan kapilo. Mga igsoon, ang kaalam sa Dios dili gyud matupngan sa atong kaalam. Ang gugma og kamaluluy-on sa Dios di gyud matupngan sa atong gugma og kamaluluy-on sa atong kaugalingon. Ang Ginoo nahigugma gid nato labaw sa atong paghigugma sa atong kaugalingon. Lingiyay mong tupad ingna, tinuod jud kang nahigugma sa imong kaugalingon? Pangutana ba na, tinuod jud ka? Tinuod? Nya nganong imo man ang gikiskis imong kilay? Nga part man na sa imong kaugalingon, nga ilisa na man lang nimog badlis. Nganong imo man ang gikuluran imong buhok, kimikal ra ba na, makadaot ra ba na sa imong kaugalingon? Nganong sige makag-inom anang mga pills nga kimikal man gyapon na, makadaot ra ba na sa imong mga cells? Nganong nagpalaygit man ka nga among-among man na sa healthy part sa imong lawas, agianan pa gyud sa similyas bata, imo pa gyud giputol? Nganong nag-abortion man ka nga kinabuhi man na nga kabahin sa imong lawas, imo pa gyud gipatay sud sa imong tiyan, ug uban pang mga pangutana? Nganong di man kahapit matug? Gasalig kang batanon pa ka, di ka hapit matug. Sige na lang kag tan-aw ng TikTok, cellphone, nga makadaot man na sa imong lawas ang pagkawaytog. Wa jud ka mahigugma sa imong kaugalingon. Nganong sige man kag inom, sige man kag hubog-hubog, nga makadaot man na sa imong lawas. Nganong gasige man kag suyop, ana, nga makadaot mo na sa imong lawas. Wa jud ka mahigugma sa imong kaugalingon. Pero ang Ginoo nahigugma sa mga manuyupay, nahigugma sa mga palahubog, nahigugma anang way hapitog, kanang gasigig lakaw-lakaw diha magabii. Nahigugma ang Ginoo ana. Nahigugma sa na siya ang Ginoo sa mga nagpakulor sa buhok, sa nagkiskis kilay, sa nagpalaygit, sa nag-aborsyon. Nahigugma sa na sa Ginoo. Apil na kanang mga nangurakot, kanang naa ang mga hangol kay gahom sa gobyerno, nahigugma gyapon Ginoo na. Muna nahigugma ang Ginoo labaw pa sa atong paghigugma sa atong kaugalingon. Muna ayaw na lang pagduda, sundo nato ang gustos Ginoo, dili ang atong gusto. So, palit na mo og raffle tickets. Labing daghan nga inyong mapalit. Nya palit mo og slot, nya palit sad mo aning atong columbary aron nga doon natay ikatabang sa simbahan, nya mobalik sa na nato sobras gatusan kapilo. Karon bitaw ako ano nang gisulti ninyo, basta naay imbitasyon sa akong mga outside sa atong parokya, magdadaan naman gyud kog raffle tickets. So kamong mangimbitar nako bisag asa pa na ako, iapil ko na lang tingali ning namatian kanang magpa-wake mass ba. Iapil na lang daginoto na nato ato nang baligyaan og raffle tickets. Ato baligyaan nga basta mangimbitar mo, labi na gyud mo magpa-picture nako, kanang huna-hunaan na lang daan, ayay ni kablit na kani, raffle ticket na sa ni. Dili na para nako, para na simbahan. Nya ako na lang ang pahimuslan kay inyo man gyud kong imbitaron. No, pareha karong Biyernes, imbitaron ko sa may Kwasay Pare sa San Agustin sa diha sa Inayawan. Igmisa nako didto, kamong magtambong sa misa kay baon na mo kung sa inyong andamon. Duha gyud na kabuok para kolekta o para ticket. Bitaw nga igsoon, magpakauwaw ta para sa atong katilingban. Dili ta mga neguro sa atong kaugalingon nga nindo ta, secured ta, nya nadaot ang katilingban. Iampo nato ang atong mga leaders, labi na naas gobyerno karon. Grabe na kaayo ang kadaot sa atong katilingban. Batik na kaayo ang image sa Pilipinas. Palihog in taon mga leaders, mga senador, presidente, executive department, legislative department, judiciary. Palihog in taon, tan-awa ninyo ang atong image sa Pilipinas, dili lang ang inyong image. Dagko kay mo gasto anang inyong mga barong, kanang inyong pa-facial diha para fokusan mo sa kamera panahon sa hearing sa impeachment. Huna-hunaa ang image sa atong nasod karon. Physical o moral images sa atong nasod.